maayong adlaw day no. Kani nga mensahe para ni sa atong viewers. Kani o kita kani. Kana unsay ang pangutana? Ni comment siya ba sa kuang content. Kay kabalo mo, moingon mo jud maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Itubag siya, nag-comment siya, ana siya nga unsay maayo sa buntag. No? Karon igsuon pasabton ti ka. Kung unsay maayo sa buntag. Wala ka kabalo unsay maayo sa buntag. Una nga rason nganong maayo ang buntag. Tungod kay ihatagan ka sa Dios og kinabuhi. Nga ihatagan ba kaniyang chance nga mumata sayo sa buntag igsuon. Balo na ka. Igsuon pasalamati ang Ginoo nga nakamata pa ka sayo sa buntag. Ay ampo sa iya, Lord, thank you Lord for giving us a chance to awake in this wonderful morning. Di ba? Power kay Ginoo sa imong life igsuon. Karon kabalo na ka kung unsay maayo sa buntag. O mao nang gina-great nako ang mga tao. Maayong buntag Mindanao. Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Davao Oriental ug sa tibuok kalibutan. Tungod kay nakita nako igsuon kung unsa ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga trials, sa mga sirkumstansya sa kuwang kinabuhi, sa atong kinabuhi, sa tagsa-tagsa na tuwang kinabuhi igsuon. Ang Ginoo wala malimot sa tuwa. Ang Ginoo naara na siya kanunay diha. Naghulat na siya igsuon ug kanus-an nimo sang biton, kanus-an nimo siya pasalamatan. Pero hinumdumi igsuon sa panahon nga nagkinahanglan ka o Ginoo, sa panahon nga nisangpit kaniya, ayaw inagwa kanya tubaga. Mao nang nakaingon ka nga unsay maayo sa buntag. Karon igsuon kabalo na ka kung unsay maayo sa buntag, no? Maayong buntag sa imuha, kada buntag gina siya. Mo nang moingon jud ko sa inyo, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Davao Oriental, maayong buntag Dakbayan sa Davao. Tungod kay nakita gyud nako kung unsa ka maayo ang Ginoo sa kinabuhi. So karon nakasabot ni ka. Ikaduha, sa grasya nga imong nadawat kada adlaw igsuon, dili ba nimo angayan nga pasalamatan ang Ginoo? Dili ba maayo ang buntag nimo? Kumusta mga karon? Kumusta mga estado sa imong life? Naa ba kay pamilya? Naginhawa pa ba ka? Wala ba kay sakit? Kung kinsa man ka, di ba? Kabalo ko nga maayo ang Ginoo sa imo ha. Mauna nga mo daig ta siya ha. Bisan sa mga tao, bisa sa pamaagi lang nga kita the way nga may istorya ta sa ilaha, the way nga i-express na to kung sa kamaayo ang Ginoo, diha nila makita nga uy maayo gid ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Davao Oriental. Tungod kay maayo ang Ginoo igsuon. Una timan maayo ang Ginoo, maayo ang buntag tungod kay nakamata ka. Itagaan pagag chance ni Lord nga makamata sayo sa buntag. Ikaduha, maayo ang buntag kay ngano, libre kaayo ang hangin nga imong giginhawa. Igsuon adto sa ospital, pangutana dito kung tagpila ang oxygen, pila baligya sa oxygen, kapod ka, sige daw gamita daw ng oxygen kada adlaw. Karon ilanghap ka sa hangin nga libre, walay bayad nga gikan sa Dios. Dili ba maayo atong buntag? Di ba maayo atong buntag igsuon? Di ba? Power gi si Lord. Ikatulo, i-protectionan ta niya igsuon sa tibuok gabi nga wala kay animo. Sa tibuok gabi nga natulog ka, blind kayo ka, blind pa ka sa mga buta, natulog ka, wala kay nagdamgo ka, laom na kayo, naglupad-lupad ay mong damgo igsoon.
Pero kabalo ba ka, maayo kayo ang Ginoo? Munang moingon ka, maayo kayo ang adlaw nimo. Ngano giproteksyonan ka niya. Wala ka niya pasagdi. Igsuon timan-in ang tulo ka butang ha. Atong viewers, followers ato nga nag-comment sa babaw, kani nga comment. Ha? Unsay maayo sa buntag? Sultihan ta ka bus pare. Una, balikon ako, final. Maayo ang Ginoo kay nakamata pa ka sayo sa buntag. Maayo ang buntag. Maayo ang adlaw. Maayo ang buntag nimo kay nakalanghap pa ka sa hangin nga libre nga gihatag sa Dios, nga gikan sa Dios. Ikatulo, maayo ang buntag kay giproteksyonan kaniya kauban nimong pamilya sa tibuok adlaw sa imong ginabuhi igsoon. O salamat kayo sa imong comment. Ngano? Naka-share ko ani nga gitawag na to wow. Ha? Word of wisdom. Ne, dili na ako pero para ni sa inyo. So, para sa tanan, salamat kayo sa itong mga viewers na nagpadayon og suporta sa itong channel. Walay puas nga pagsuporta sa Boss Pare TV, ang inyong Bisdak Boy, ang Bisayang Vlogger ng Davao Oriental. God bless everyone. See you in the next video.